Pontifical Mass sa Cebu Archdiocesan Shrine of Jesus Nazarene sa Barangay Kansong, Talisay City. Ginagsa sa mga deboto aron pagsaulog sa kapistahan sa Black Nazarene. Ang detalye sa report ni Femari Tumamo. Usa sa nakahilak nga nagsaysay sa iyang debosyon ngadto kang Jesus Nazareno mao kining senior citizen nga si Remedios de la Torre Cabintoy sa Barangay Kansohong. Matod ni Remedios, 78 anyos, nga duha ka tuig gid siya nga wa personal nga nakatambong sa Pontifical Mass tungod sa pandemya ug sa pag-igo sa bagyong Odette. Maong nakahilak siya sa kalipay nga nahatagan pa siya og kay gayunan nga makatambong sa misa kaganihang buntag. Nagpasalamat siya nga luwas silang tanan sa ilang banay ug ang iyang mga apo nga nangalagad usab sa simbahan. Ang gipangayo gid nako na takaan mig mainlawas. Ang akong mga apo kay nagbuhi na ron ko sa akong mga apo na upadayon gud sila pag-eskwela na magbinuotan na magtarog. Kaluoy sa Ginoo, ma'am. Niya sila mag alagad. Nalipay ko ma'am na nabalik na gyud. Kay makasimba na gyud mi sa matag kuan. Samtang halos way hunong sa pagluhod ug pagyukbo ngadto sa imahe ni Jesus Nazareno ang 52 anyos nga si Wendell Roa. Gawas nga siya deboto, birthday usab niya karon. Suma pa, kung dito pa sa kauluhan, lakip siya sa makigdasok sa Quiapo Church ug sa Walk of Faith. Lugar na yun mo, ibuto ko sa Puno Jesus Nazareno. Nakatubog ko sa Manila, nakakuhaan ko, experience ko sa una nga grabe po ang tao dito kadasok. Tagaan ko niya kabaskog sa kong palawas. So, mga grasya po nga, may layo po sa mga katalagman. Deboto sa si Talisay City Mayor Samsam Gulyas mong wag yun niya balibari nga gikuha sila isip hermano ug hermana mayor. We were always told as kids to devote ourselves to a higher purpose and mao ginay gibuhat nato karon aside from Santo Niño ni ari gyud ta para mo suporta sa simbahan. Si Cebu Archbishop Jose Palma ang nangulo sa Pontifical Mass uban ang kapin sa napulo ka mga pari. Sa iyang wali, iyang gimugatan nga si Jesus Nazareno ang simbolo sa pag-antos ug sakripisyo alang sa kayuhan ug kaluwasan sa kadaghanan. Dugang niini nga wa man ta nakigdot-dot sa daghang deboto sama sa kauluhan apan ang pagpangita og panahon sa pagsimba usa na ka sakripisyo. Is misteryo gihapon sa kinabuhi, no? In the middle of joy sa bata nga si Jesus, ang iyang pag-antos ug kamatayon gisaulog, bahin kini sa kamaturan nga tanan nga pagpakita siyang gugma gihatag sa Dios. Samtang dito sa Garcia Hernandez sa Bohol, gilakaw sa mga deboto sa Black Nazarene ang 3 ka kilometro nga gilayon makaabot lang sa Bohol Calvary ug masilibrar ang kapistahan. Salamat na rin ako na maski walang init. Saka ang mga tao maski danlog kaayo. Miabot sa 2,000 ka mga deboto ang mitambong sa misa nga gipaygayon sa gamay nga kapilya taliwala sa kabukiran. Pagmatuod lang kini nga way makapugong sa mga debotos ilang pagtuo bisag habog pa ang bukid nga ilang adtuon. Taas sa bang linya sa patunob aron sumapa, mamaayo sila sa ilang mga gihambin nga sakit. Ang Bohol Calvary gitukod niya atong 2011 sa visionary nga si Riblingka. Uban ni Godfrey Rilien, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.